mingon kinsa katong akong kapamilya. Di ko makita. Naibangko dili. Bangkito. Nakita nako. Balik ko nako. God is good. God is good. All the time. Itong pakpakan ng Ginoo. Aba nato si Father Willie o si Father Gilbert karon. Ato pong pakpakan sila sa Padre na nisuporta sa atong programa karon. Salamat kay mga Padre. Daghan po ni sila activity pero niduyog sila sa atua karong adlaw. O sa atong Mother Superior diri, Mother Lou. Niya ba na to? Moy, isakyan ako, ikan dito sa ubos. Padung dire. Naman sila isakyan na nindot kayo. O si Sister Imper. Mga igsuon, si Kristo mingon, kinsa man tong akong kapamilya, kinsa man tong akong kapuso o kadugo, at tong namati o nagtuman sa akong pagtulunan. Balik ko na ko, nindot kini. Namati sa akong pagtulunan o nagtuman niini. Moto'y akong kapamilya. Moto'y akong kapuso. Moto'y akong kadugo. So, ang iya niyang pamilya karon, hindak po na. Dili lang si San Jose. Dili lang si Mama Mary. Nidako na ang iyang pamilya karon. Unsay kriteria aron mahimo kitang sakop sa iyang pamilya. Namati sa iyang pagtulunan, ikaduha nagtuman niini. Ug inyo nang nabati ang pagtulunan sa Ginoo kaganina. Ug kun inyo ug ato tong tumanon, kapamilya ta sa Ginoo. Kadugo ta sa Ginoo. Wala kung doon na mo'y masakiton, dadaan niyo sa doktor, ikaduha ngadto sa atong kaparian. Na nasa Santiago, Kapitulo 5, versikulo 14. Doon na ba'y masakiton sa inyo ha, ipatawag ninyo ang pari. Aron siya magdihog og santa lana. Kasi, tawgon, ang pari sa Ginoo. Nganong mato mamog albularyo? Hoy, wak mitudluin ninyo, Padre. Karon inyo nang nakita, inyo nang nabdungog ang pagtulunan sa Ginoo. Yan sa Catechism of the Catholic Church, number 21:16 to 21:17. All forms of divination are to be rejected. It is a recourse to Satan. Og daghan na karon ang mga membro aning divination. O nang manalag na, mahibaw sila kung dunay linog. Mahibaw sila dunay disgrasya, psychic ability. Ang term na is divination. O sa gisulti sa simbahan, maminaw ta, all forms of divination are to be rejected. Bugat kayo? Rejected yun. Why? Padayon nimo, recourse to Satan or demons. Doon na usa ka faith healer ni duol nako, Father, akong devotion si Santo Niño. Father, daghan kay nidu adto nako nagpatambal. Ingko ako sige na nakikupitensya ka sa Ginoo. Ang tambal nagikan sa Ginoo naa sa kamot sa mga par. Unsa man na, kumpisal, hilog, lawas ni Kristo. Layo ra ng mga faith healer nga nagdag devotion sa inyong parokya. Hoy. Ang mga faith healer, mga buutan na sila. Devoto, katoliko. Pero their power is not from God.
Mateo 7:21, dili tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasud sa langit. Hoy Lord, nag-ayo man kog masakiton sa imong ngalan. Naghingilin man kog yawa sa imong ngalan. Naghimo man kog dagkong milagro sa imong ngalan. Ingon ang ginapahawa ka mo. Wala ako kailan ninyo. Ano man wa gi-promote ang sakramento ni Kristo ug ang iyang sacramentals. Rin yun yung tanawon kini mga olive oil, rock salt, tanawan ninyo sa official teaching sa Simanaan na labi na sa ministry of exorcism and deliverance. Taana, dili na ako imbento, wa pa ko mapare, diha na na. Yan, kinahanglan, pare, jud may mo-bless ni ana, dili faith healer. Only the priest can bless the sacramentals. Uy, kinsay nag-bless inyong lana? Dahil doon ako, Father, may sakit among tiyan na amanay habang. Pasensya na mo, dili ko mo deliverance tagsa-tagsa ninyo, ano man, honestly, daghang mang-react ninyo. Daghan kaayo. Wala nga, kung sa'y buhaton na to, walang muduol tas pari. Ang sacrament of confession, basta tinud-anay ang atong pagpangumpisan. Yan ang gitawag kong contrite confession, sincere confession. Abi ninyo, mas powerful pa na sa solemn exorcism. 1,000 times powerful. Yun naka-powerful ang kamot sa mga pare. Itong pakpakan atong mga kaparian. Dahil sa kapari, Father, nag-possess diri sa among kuan, Father. Tulo na mi ka oras nag-ampo, Father. Wa jud mo gawas ang yawa. Kung kinsa may nag-ampo, Father, ang akong mga katikista. Kaluoy sa mga katikista. Naunginan ng Paris Peace, Father, dili makapalayas ang mga katikista, kaya nga naman dili na ila family. Remember? Father, kibaw ka kinsay tuwa sa demonyo da sa imong parokya, ikaw, nga Paris Priest. Father, ikaw may appointed exorcista pa nga ako dere. Father, daghan sa kong pasyente dere. Nga 5 o 10 saman ba ilan pa? Ako na sa imong parokya, usar na ay mo, ikaw dere na po. Father, paminaw na ako. Mutuo ang yawa ni mo, Father. Huwag ko'y kumpisal, Father. Atubang atong Blessed Tabernacle, Father, pangayog pasaylong ato. Mag-bless kag tubig, use the prayer of the church. Akong gisend niyang prayer sa simbahan. Father, mag-bless kag mga sacramentals, tubig, asin, olive oil, cross, gamitan na, Father, kaya mo na makatorture sa demonyo. Father, makadeliverance ka, kay pare ka. Father, ayaw ka hadlok sa yawa. Ano, Father, mabuti ng singgit-singgit na kinahadlok na nimo. Tsamaw ba, Father? Yes, Father. Ang mga demonyo, Father, mga buutan kayo ng mga demonyo. Tsamaw ba, Father? Mas buutan pa ganyan na si mong parokyano. Karong gingon, anak ba para madasig? Father, mutuo na nayon ang yawa nimo. Dadaan ang mga sacramentals. Pagsutana, kung di ka magsutana, pagstula, ng stula nimo, Father, dili nakaharong ang mga yawa because it is a sacramentals. So, yeah, Father. Ibaw mo, ni-adto siya, yung giampuan, the prayer sa yan ang deliverance prayer, yan ang gibasa. 5 minutes lang, completely liberated ang possess. Atong pagpakan. Ngayon siya na ako, Father, nituon akong yawa, Father. Sa lagi, butan ko na mga yawa, mas butan pa na si mong parokyano lagi. Obedient kaayo. Ya, tungod sa iyong kalipay, yun siya nga, nireport siya ni Bishop, nituon akong mga yawa. Ingos Bishop, sige, sugod karon, ako kang i-appoint nga exorcist. Kauban na meron. Sa ikaw yung pariakan, ikaw Father Darwin, ikaw yung nakainon ini. Di Father, ang yawa, wasalamat ka sa mga yawa. Kauban na taron.
Abi ninyo, dili angay kahadlukan ng yawa. Matod pa ni Gabriel Amort, chief exorcist sa Vatican, there is misguiding fear among the clergy. Masa to? Misguiding fear among the clergy. Kinahadlok ang mga pani sa ministry of exorcism. Yang ilang atubangon, binuhat raman. Yawa raman. Ningon si Father Gabriel Amort, kung tinuod silang nahadlok, muhunong na silang misa. Kaya gikuptan nila, magbubuhat. Kung nahadlok jud sila tinuod, muhunong na silang celebrate sa sacrament. Kay ilang gipaambit ang magbubuhat. Kung namingon si Gabriel Amort, there is misguiding fear among the clergy. Di taangay mahadlok sa mga yawa. One time, ang nisod sa possess, si Lucifer, mga 5 times, naka-encounter ko, yakunungan si Lucifer. O tinuod ba to? Yawa lagi. Pero kung imong isil sila, mutugan ni sila sa tinuod. Kung imong isil sila, in the name of Jesus of Nazareth, I command you to tell me the truth. Tell me your name. Tulo ka bok, I am Har. I am Haji. Yang ikatulo, I am Lucifer. Kung atras ko gamay lang, Lucifer naman ko nun eh. First time. Yung kung Lucifer, yung exorcist makakuman sa demonyo. Pangayo siya o mga information gikan sa demonyo. Tell me the whole truth in the name of Jesus. Are you afraid of God? Atay video ani. Yes, I am. Are you afraid of all the angels? Yes, I am. Are you afraid of all the saints? Yes, I am. Are you afraid of Mama Mary? Yes. That's Mama Mary na skinny daw. I am. Why are you afraid of Mama Mary? Because she is the mother of God. Itong pakpakan na mahal na ganun. Kabantay mo, atong walking possess nga naghikog, naluwas lang, sa pag-rosaryo na to, na-liberate siya. Pagkanta na to, Salve Regina. Ningon ko ng pulis, Father, duang oras na nag-ampo. Pero sa diyang nag-rosaryo ta, Father, nikuwas man dayong yawa. Sugod karon, Father, ningon ang pulis, dili na kumatug without praying my rosary. Kung ang bagang duot nga Katoliko na hibaw lang ni ini, Father, they will pray the rosary wherever they go. Hindi na kumusugot, Father. Yang akong pamilya, dili mag-ampog rosaryo. Yun, anak, ka-powerful ang rosary. Dako kay sa tabang sa ministry of exorcism. One time si Saint Dominic de Guzman, dunay libo ka mga tao, sama ni ini. Dahil siya ni-exorcise nga possess. Ningon ang mga yawa. Kung magrosaryo lang ang mga Kristiyano sa tibok kalibutan, katapusan na namang mga demonyo dinhi sa kalibutan. Masarap? Kung magrosaryo lang ang mga Kristiyano sa tibok kalibutan, katapusan na namang mga demonyo dinhi sa yuta. Mabito nang kung sa design nga gawas sa mga yawa o mga attachment na to sa occult spirit, o ito manghuyab, dala magrosaryo mo, simong panghuyab. Tinood dili. Mingon ni yung lula, magrosaryo na ta. Nya naman, probinsyano sala. Ay, nag-probinsyano, tutok kayo. Di pa mamilok. Di pa jud bang huyab. Inig, rosaryo na. Ang rosaryo na ta. Tugon naman kula, oy. Daghan pa kong module na.
Ugma na lang ta, rosaryo na. Habang rosaryo ta. Hail Mary, full of... Ipanin nyo, pila kabuk na gawas. Tinood dili. Matod pa mga kaubang exorcist, ang gawas naging mga attachment na to sa unclean spirit, pinaagi sa huyab. Pinaagi sa suka during exorcism po na. Muna nga, balik ta, sa gisulti, itong interview na ko si Lucifer. Lucifer, are you afraid of Pope Francis? Yes, I am. Are you afraid of my bishop? Bishop Alberto Uy? Yes! Kurog siya. Samtang nagtubag siya, nagkurog. Yes! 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 Hindi ko, are you afraid of my parish priest? Yes! Yes! Lipay kay kong parish priest, nakadungog aron. Nasuko. Anlog din yawa na ko. Yes! Brother. Uminom ba ba kong tuba? Tingin ko, are you afraid of all the priests? Nikurog ako dyan. Yes! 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 I am. Atong bakpakan ng mga pare. Ako ning gisulti, parang manasik ng mga pare. Ano, rin. O, kining naminaw. Iba mo? Day 17 demons nisod sa usaka daghan man kayo tungod sa kadaghan sa akong mga kasinatian sa mga demonyo. Day 17 demons nisod niya padung na maghikod ang bata. Di na magawa sa kwarto. Di na brightan artes siya. Hindi na tinga ang inahan dito na silang psychologist wag gapon. Idahan dito sa office of exorcism. Iba mo, ang mga demonyo, lain language, 17 demons man, na Bisaya, na Latin, language, speaking of tongue, ang possess. Dingon siya nga, sa unang mga adlaw, ang yawa, ang Bisaya, si Turak, ang niya, Turak, nagpaila man siya. Ang 17 demons nagpaila siya nga. Na sa mga language, different languages niya. Ako kasabot ito, kung kay Latin man si Pactum, si Maginatin, di ko kasabot. Ito si Turak, ganahan ko kay Bisaya. Sa unang mga adlaw, ano siya? I-record din na to. Well recorded din na ako i-record. Sa unang mga adlaw, amo palayas na mo ang mga pari. Karon ang mga pari nagpuyo na sa kahadlok. O nang hayahay na mi. Well recorded na. Well recorded na. Si Turak. Sa unang mga adlaw, mahadlok mis mga pare. Kaya anaara sa kamot sa mga pare. Imagine ka, the best catechist is Satan. Inside the best catechist? Okay, bawa ka ang iyang papa, palahubog man kayo. Itudlo ni Turak, ikaw. Palahubog kang dako. Nya tingani ba kay nagduko gud siya. Ang iyang papa, Diyos luyo. Nakuha niya na, ikaw. Wa kay klarong amahan, palahubog kang dako. Kay baw mi, ngay nig-inom ni mog daghang bino, mawa ka. Pitok-pitok ang mata sa amahan. Awa man jud siya, makainom siya. Kay baw ka sa panahon nga mawa ka, isudlan ka na mo. What na jud mo inom ang amahan? The best evangelizer is Satan. Ningon kong asawa, salamat, Satanas. No? Napako ang akong ban. Honestly, tinuod na. Baka magbinuang ninyo, the best catechist is Satan. Kung ma-active mo nining ministry of exorcism, madungog din nyo ang revelation sa mga demonyo. Padayon tato ni Lucifer. Are you afraid of all the priests? Kurog siya. Yes, I am. Sunod ako pangutana. Are you afraid of all the faithful?
Sa mga binunyagan, kurog na po siya. Yes! I am! Hinko, why are you afraid of us? We are sinners. Yes, you are. But you are God's people. You are powerful. Basta to? Because you are God's people and you are powerful. Atong bakbakan. Ang dito. Use your power. Because we are baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. One time, they possess. Yang anak possess. Ang iyang mama sa father. Kaing ko tinuod. Karon nituon ako. E doon na joy Jawa. Father, mga 3 months na mong series of exorcism and deliverance. Wapa mo gawas ang yawa. Yan naman to apuyo sa ilaha. So Father, adto ka sa mong balay. I-deliverance sa mong balay. Kung di na ako kaya. Ikaw may mo deliverance sa mong balay. Father. Nung hadlok to, Father. Ang inahan akong ipadeliveran. Kote, kung magpuyok ka sa kahadlok, dili man liberated ang imong anak. Naluoy na ko ninyo, si magbalik ka si mana dini, pag-abang mong sakyanan, maggasolina pa mo, magbayad pa ka sa driver, magkaon pa mo, ako nakagasto. Te, mugamay mong gasto, kung magsugod ka og mga adlaw, i-deliverance tibok timong balay. Ingon naman, powerful ka. Masakitan ang mga yawa kung imong gamito ng prayer sa simbahan. Sa Father, saan man nahadlok man ko? Ingon si Kristo, ayaw kahadlok. Imo ng balay, doon na kay authority anak over your property and over your family members. Pero sa inyong silingan, wala na ka. Hindi na pwede unless kung kauban ka sa team sa Ministry of Deliverance and Exorcism. So, nitabo mga kaigsunan, gideliverance niyang balay. Yung human ni mag-deliverance si mong balay, ate, gamitan dyan yung mga sacramentals para maturture sila. Yung gideliverance yung balay, nag-react ang iyang anak. Daghan mi dire! Wa pa mo dinhi na me! Singit-singit. Sa Father. Padayon, focus sa prayer. Nisinggit na kay na torture. Focus sa iyang ipangsulti. Human, ni mo niya na, deliverance mong anak. Kada adlaw na ha. Aron mong gawas sila. Tungod sa prayer sa simbahan, masakitan sila. Go to the church. Receive the body of Christ. Rosary. Yang gideliverance siyang anak. Pertingwal, napasok sa cross. Iba mo samtang na-deliverance siya, gibira iyang bangko. 5 to 10 meters ang lagpot sa iyang bangko. Father, mohonong nako, ane. Relax. Sa ibuhaton, Father, ipabirara imong bangko. Kay kung magpakita na sila external manifestation sa ilang power, grabe na ang ilang kahadlok. Mulutaw, one time akong team, uban sa akong team, na usa nilutaw, niabot dito sa Kisame. Itong sao naman tani Father, nilutaw naman eh. Dali na na ito panaugon, kay libre ng plite. Nilutaw naman, tinood. Pero naog na po na sila. Kung kanunay ka mo pray. Na ako'y video dito nga, nilutaw dyan, makita. Ibawalan lang ko ni Bishop, i-upload. Bawal po ni Bishop ang pagpakita inyo. More than 200 videos, or almost 300 videos na ni Anato. O, ibaw mo, katong maong inahan, waray 7 days nga series of deliverance yung balay, completely liberated lang balay, completely liberated ang iyang anak. Sud lang sa 7 ka adlaw.
Are you afraid of all the faithful Lucifer? Ingon siya, yes, I am. Why are you afraid of us? We are sinners. Itubag siya, yes, you are, but you are God's people. You are powerful. Inay mong tabal, you are God's people. You are powerful. Tupakpakan. Happy birthday. Nalipay ba mo rong adlaw? God is good all the time. So, gamay lang, mga 5 minutes, pakapin. Eh, mapalit po ginamos, doon na may pakapin una. Pakapin. Kining sacramentals ka na yung atubangan, olive oil, nakaluwas ni Madre, dito sa akong parokya, ipaak siya king cobra, tinom siya sa holy and exercise oil, nawa iyang kurog. Ibuok lawas na nagkurog. Pero di man ta mga fanatic, di ba? Ako siya gingnan, musimba ka, ya kalawat sa lawas ni Kristo, o niya human ni magsimba, inom sa kag holy oil, adto ka sa doktor. Magpa-inject kag anti-venom. Pero ang doktor wala na mo inject kag anti-venom, ano man, aptik na si sister. Pagkita mi ni sister, ang karon buhi pa man si sister, no? Among sangon, Sister Cobra, kumista ka na. Usa ka li minister, dito sa Clarin Osamis, Father. Ipaakid Cobra dito sa sementeryo, kanang himpyo sila. Angat magkalagkala. Natumba na siya, yung tambunalan ang Cobra, panakon, pero wa na siya kabangon. Itabang na siya sa mga lay ministers. Samtang nag-travel sila padung sa hospital kay painjikan man natog anti-venom, ipainom siya duha ka kutsara nga holy and exercise oil. Ibalik niyang kusog ug naabtik siya, nawa ang sakit sa pinaakan sa king cobra. O ang maayong balita makaigsunan, wag gyapon siya inject anti-venom sa doktor. Ang doktor namo ini-decide, dili kami. Yamatod pa sa doktor, di kami injikag anti-venom, mamatay ka, sud sa 24 oras. Atong pakpakan ang kinong. Naman na sa Biblia, Father, na nas Marcos 6:13, daghan ang gipangyawaan, ito, daghan ang gipangyawaan, daghang masakiton, yaplasan nilag lana, o daghan ang nangaayo, o daghang pangagiwaan na liberated gikan sa kamot sa demonyo. Napakpakan ang ginagawa. O ang holy and exercise oil, nakaluwas, nakabuhi og patay dito sa provincial hospital. Sama kaninyo, nagpa-bless og lana, olive oil, siya ang nibalita, ibalik siya sa office of exorcism, ni testimony siya. Father, ang akong asawa ng anak dito sa provincial hospital. Pauban na mong nanganak, Father, namatay ang iyang anak. Kaluha. I-declare sa doktor, pila na kauras, why heartbeat, why pulso, namatay na. And the following day, operahanan siya. Kay kwaon, ang duha ka bata, napatay na. Naghilak ang amahan. Higawas dito sa provincial hospital. Grabe ang kasubo. Grabe ang kadismayan. Kaya katulo na ditong anak. Ang unang anak patay gahapon. Ikaduhang anak patay gahapon. Ikatulo kaluha unta. Nalipay siya. Kaya mabawi itong una o ikaduha. Kaya kaluha man. O bingon siya sa katong nagpa-bless og holy and exercise oil. Yun siya nga, Brad, ang tinuod na ako'y ex. Di-curse ko sa akong ex. Nadili ko mamatay jud ang akong mga anak diha pa sa tiyan sa akong kung di may magkadayon. Aron lang jud ko mobalik sa kila pero wa man ko mobalik na tinuod tanan ang iyang mga curse sa kuha. Ug mautong nagpa-bless sa maninyo ningon siya nga mo ba? What ako? Waon akong holy and exercise oil. Akong gikuha, Father. Ug ako siyang pambitan, igaan ako siya gamay. Ihaplas ni sa imong asawa. Paghaplas niya mo tumog sa dili makigsunan,
Nilihok ang bata ug buhi ang duha ka bata. Nang limbawot ako balahibo, samtang naminaw ko niini. Muna kung ato din i-promote, mauna ni ang paagi sa Ginoo. Mauna ni ang paagi ni Kristo. O kinsa katong namati sa akong pagtulunan, o nagtuman niini akong kapamilya, akong kapuso. Amen! Muna nga, na ako'y mga patadon kauban karon. One time, yari siya sa Cebu. Silingan nila nagpatabang. Tabang! Ang iyang anak na kuyapan. Nang lagom na ang iyang anak. Tabang, ambulansya! Doktor! Palihog! Tawagan ninyo! Akong anak, wala na maginhawa. Akong anak, wala na impulso. Nang lagom na. O kining maong batan-o nagdag holy and exercise oil di ay. Ikuha niya. Iyang gitanaw ang pulso na pulso. Iyang ipaambit sa inan. Paimna sa holy and exercise oil imong bata. Unsa man na? Kina-blackout man ang inahan. Doktor, ambulansya! Na-blackout man siya. Ontang tong batan-on, kauban na to ron, iyang ipato sa bata ang holy and exercise oil. Pagtapat yun, wala mainom. Pagdapat yun sa holy and exercise oil, dire sa iyang baba, nilihok ang tiil, pagbalik nagtanaw sa naong, nibuka ang bata, ni bangon, nahog ang holy and exercise oil. Nakurat man siya sa mga panghitap. O mingon ang inan, hala, naulian akong anak. Kung sa day kaday, tambalan ka. Chudili, uy. Itong maong oil is holy and exercise. Chaday, ako ana na. O karon inyo ng mada, tatag-sa ninyo kapanimanay. Amen. Ato-ato ra na ha, ayaw magsaba. Nindot ning ato-ato ra kay mo ipanambi noon. So isa pa sister ha, ato-ato ra na. Tibok barangay na ibaw noon. Walay tuyo nako, ato-ato ra na aron inyong ipanambi. Amen. God is good all the time. So human sa misa, mag-bless ko sa inyong mga sacramentals. Holy and exercise water after sa blessing, holy and exercise salt, and holy and exercise oil and middles, cross. Tanang mga mabless na to, holy and exercise sacramentals. Amen. Katapusan na lang dyan. Na-recall na ko ang promise na ko nga itong faith healer nga sudlag Santo Niño, sudlan siya sa batang Jesus, magpakita niya si Kristo, nga sa katapusan musud niya, magmanambal siya. Bata pa siya, magpakita na niya si Senyor Santo Niño, o gisugo siya pagpanambal. So daghang Katoliko na nga ayo. Kaya na daghang Katoliko, kaya makaayo lagi mga yawa. Ingon siya nako, Father, Santo Niño maninisod nako, iya bakos Ginoo. Kung ang imong nisod dili na Santo Niño. Kaya Santo Niño di mo sod. Dili mo sanib ang Ginoo. Dili mo sanib ang mga anghel. Dili mo sanib ang mga santos. Yawa ra ang mosanib. Yawa ra ang musud sa tao. Way kalag musud sa tao. Yawa ra. Sa unsa na to pagkatinuod, Father, nga yawa ni. Undergo ka deliverance. Mga pisal ka una, pag deliverance na to makaigsunan, sos, mga yawa yun. Ikasabaan ko sa yawa. Niya na sa kang Darwina ka. Ilabtanon dyo ka na mo. Muna ganit na mong tago. Pati kag naong pariya ka. Painom na kog holy oil. Sos, init man dyan ang holy oil. Pagpainom na kog holy oil, sos, diri sa kong naong. Sa nga na? Ibugwa. Ang mga holy and exercise oil dire hastang laway sa poses. Nang hilamos ko. Iko yawa jukang yawa ka. Og siya daghan kay isang sakit sa lawas katong mga batanon.
Mga 28 years old from Mabini, yangan si Marisa. Pakita na ko sa video, nihunong na siya sa pagpanambal karon. O completely healed ang tanang gipati sa iyang lawas. Pagpakpakan ang Ginoo. Unang karon, maglinya siguro mo, pasensya na mo, dili ko mo healing karon. You should go to your place. Father Darwin is not the center of healing. The center of healing is the sacrament. I'm not promoting myself, but the priesthood of Jesus Christ. And we are so blessed. Nga naman, uban nato ang ato mga kapari. Naatay mga pari sa kada parokya nato. Amen! Itong pagpakan ang Ginoo. Asa mo doon? Hoy! Ayaw ni Father Darwin. Adto mo sa atong kaparian. We promote Christ, not ourselves. Ang mga pari makaayo. Masyak lang na mga pari. Kung ma-realize nila kini, they will be generous in sharing and administering the sacrament of confession, anointing of the sick, and the body of Christ. Nalipay ba mo rong adlaw? Kanya kalipay mo, kay naatay pari sa atong parokya. Amen! Ituyo na nako, parang di mo manuol nako. Ikaduha, si Kristo ang sentro sa atong pagtuo. Dili ang pari, kundi ang sakramento ni Kristo. Nasabtan ko ninyo, wala? Atong pakpakan si Kristo na nagtukod sa mga sakramento na ang ibilin sa atong simbahan. Ako nang i-promote ang sacrament, yan naman powerful jud kaayo. Akong parokyano nga 4 years di kalakaw, 4 years hinungitan sa Divena, duol sa pari inday. Receive the sacrament of healing. Source of healing na siya. Confession, anointing, body of Christ. Akong hinang ni minister, kada Domingo, Brad, pakalawata si Divena. Ni-chat na kong ni minister, Father, muhunong na kong pakalawat ni Divena. Nagtuokong namatay na si Divena. Hallelujah naman siya. Brad, patay na si Divena. Wala, Father. Siya na ang musimba. Siya na maadto sa simbahan. Aron personal mo kalawat sa lawas sa atong Ginoo. Grabe, no? Una mingon si Kristo, pinaagisan Pablo, walay makalimod kung unsa kadako ang tinago sa atong tinuuhan. Nasubraan kong tago, hasta tawa mahibaw. Nasubraag tago. Manang balikon ako, bisan pag bisan pagpari, maghiling-hiling, without promoting the sacrament, dili na gikan sa Ginoo nga hiling. Nasabta. Kung dunay laygo nga maghiling-hiling dinhi, without promoting the sacrament of Christ, nakikupitin siya ni Kristo. Nasabtan? Palihog, ayaw na magduol dito. Muduol pa gani mo dito, dili na mo kapamilya ni Kristo. Musugot mo. Anak na mo sa gawas. Dili, wa na ko kailan ninyo. Kung gusto ta, na mahimong kapamilya, kadugo ni Kristo, mamati kita, ug ato nang tumanon, ang pagtulunan sa Ginoo, nga naa sa iyang simbahan. Amen? Atong awiton ang awit sa paghalad.